Magmaisugon kita kanunay sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, meaning dili gayud nato ikaulaw ang pulong sa Dios. Dili nato ikaulaw nga mo share ngadto sa uban mahitungod sa pulong sa Dios, o kinahanglan magmadasigon kita sa kanunay tungod kay ang Dios sa kanunay nagdasig kanato sa pagsangyaw sa iyang pulong. Ikaduhang Kronikas 15 bersikulo 7. Apan pag maisugon kamo, pag madasigon kamo, kay gantihan kamo tungod sa inyong gibuhat. Sa kanunay igsuon, kita magpadayon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Sa kanunay igsuon, kita mo share sa pulong sa Ginoo. Ipadayon nato ang atong pagkamadasigon tungod kay moabot ang panahon igsuon nga ang tanan nato nga mga sakripisyo, tanan nato nga mga paghago, gantihan kita sa Dios. Adunay reward nga ihatag ang Dios kanato. Padayon kita sa pagsangyaw, na may mutuo o wala, na may maminaw o wala, padayon kita sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Tungod kay ang ingon sa pulong sa Dios, gantihan niya kadtong mga tao nga nagbuhat ni ana. Mao magpadayon kita sa kanunay igsuon, tungod kay ang Dios sa kanunay mao gayod ang muhatag kanato og ganti nga walay sama nini nga kalibutan. Amen. God bless sa tanan.